we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Kamusta ba atong mga kapuso di sa Lala ug magsaysay sa Lanao del Norte Province? Sara, mayong buntag. Maayong buntag kanimo say ug maayong buntag sab sa atong mga kapuso. Dili sab nato kalimtan i-greet og good morning ang atong kapuso viewers sa General Santos City ug Malungon sa Sarangani Province. Sayog mga kapuso atong makahinabi ang head sa Municipal Agriculture Office sa Banay-Banay, Davao Oriental nga si Ma'am Esther Solamo aron i-share ang kalampusan sa iladong Banay-Banay Rice. Samtang Sara, akong makabanding karong buntaga ang beauty queen nga si Vincy Bacalares kinsa mo representa sa Cagayan de Oro City sa Miss Universe Philippines pageant. Ug sa BizTalk atong makita pagbalik ang interview ni Attorney Resi Rizada kang Olympic gold medalist Heidelin Diaz sa milabayng tuig. Og sa atong Kumbira Express mga kapuso, usa ni sa akong paboritong merienda. Hilabi pa katong bata pa ko kay kini usa ka Filipino dessert nga swak sa tanang season. Tama ka diha say kay bisan ako ni atong elementary pa lang usa ni sa mga ginapalit nako sa kantin. Busa dili na namo padugayon pa. Ani ana ang espesyal nga binignit nga iandam kanato ni EJ Espinosa ug Jemar Lamoste sa Davao City. Hello mga kapuso, ako si Jemar, ug kauban ako karon si EJ, ug among itudlo sa inyo kung ginawa sa namo ang special binignit sa merienda sa Dakbayan. Tara, sabay mi. Ug mao ni ang mga ingredients nga among ginagamit. Tani ang saging cardava, ina-make sure na mo na fresh ang saging nga ginagamit sa binignit. Ug naapod mi kamote, violet ug yellow para presentable siya sa mga customers. Naapod mi bilo-bilo. Ina-make sure na mga dili kayo siya lata para dili siya mabungkag ining luto sa binignit. Naapod mi sago, nangka para humot. Naapod mi sugar, bugas malagkit. Naapod mi vanilla, water, ug mixed coconut milk mixed with our ingredients. Kung karon sugdan nato ang pagluto sa atong special binignit, una magbutang ta og tubig, 1 cup of water sa pan. Pagkahuman, ibutang nato ang atong malagkit na bugas. Stay lang siya guys sa pan hangtod maluto ang malagkit na bugas ato na siyang i-cover. Wait lang tag mga 4 to 5 minutes. Kung karon guys, luto na ang atong malagkit na bugas. Ato nang isunod ang saging o ang kamote. Mag-wait lang ta 2 to 3 minutes hangtod maluto atong saging o kamote. Kung karon guys, humot na ang ato ang kamote o ang saging, ato nang ibutang ang atong bilo-bilo. So, i-stir na nato siya guys para ma-mix ang atong malagkit na bugas, bilo-bilo ang kamote. 2 to 3 minutes hangtod maluto ang bilo-bilo sabay ang kamote. So karon guys, luto na atong bilo-bilo, ato nang ibutang ang atong sago, ang bimixa na mo sa amuang merienda binignit mix. So sa mga 2 minutes guys sa pagluto sa itong gata, ibutang na ito itong sago ug ang nangka.
So ibutan na ito ang sugar. Then lastly, ang atong vanilla. So mag-wait lang ta guys, mga 4 to 5 minutes until mag-change na siya og color o mag-sticky na ang sauce. Magkita na ito na unya mga 4 minutes. So karon guys, makita ninyo yung nag-change ng color o nag-sticky na yung sauce. Luto na ito ang binignit. Og nara guys, ang lamian og best seller og special binignit sa merienda sa Dakbayan. Comeback is real alang sa mga gamers. Apan pwede man din na mahitabo sa pageant world. Aba, mga kapuso, dili tiaw ang atong makauban karong buntaga. Sanglit nagbabalik siya sa pageant world. Human nga ma-disqualify last year tungod sa COVID-19. Karon nga recovered na siya, irepresenta niya pagbalik ang Cagayan de Oro City sa Miss Universe Philippines 2021 pageant. Atong makauban si Miss Vincy Bacalares. Miss Vincy, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon? Good morning mga kapuso. I hope you are all doing well. Yes, as for me, I am doing great. Finally, karon busy kayo sa trabaho as well as sa responsibilities nga gihatag na sa amua sa Miss Universe Philippines organization. Daghan na kaayo buhaton. Yakang-yaka lang na nimo Vincy. Apan, unang-una no, unsa ba ang imuhang gibati karon nga balik pageant world na ka after sa nahitabo last year? To be honest, pressured pero excited. Pressured because mao ito, my dreams were put on hold because nag-positive ko. So a lot of people when they received the news, daghan kayo nag-message sa ako ang come back stronger, you can do it, so on and so forth. So kato pa lang ang mga message, gabi naka-pressure. On top of that, ang sister queen sa Miss CDO, si Cindy Obinieta, nakakuha gid siya crown sa Binibining Pilipinas. Dugang pa to siya nga pressure. Pero excited sad ko at the same time because I will get to see the Miss Universe Philippines people again. And then I heard nga na ay mga bagong process sa karon nga pageant. And excited pud ko kay it has been long since nagka-interviews ko, nagka-activities. Yeah, excited lang ko nga makabaklay na gyud sa Miss Universe Philippines nga stage. Kana na lang akong hunaw-hunaon gyud. Dili na tong pressured. Sakto ka, it's all in the mindset lang gyud Vincy. Pero alang kanimo no, unsa ba ang nahimong pagtulunan sa nahitabo nimo last year? Unsa ang nahatag niini sa imuha as a person? I guess I learned it the hard way. Nag-positive ko. So, actually, wala na ko siya na-realize when I was in the hospital. Na-realize na ko siya months after pa. Like, I should have been more careful. Pero, I was really careful naman yun. Pero siguro, will lang yun to ni God. Karon na gyud ang imuhang time para mag-shine, Vincy. Pero siyempre, musabak na pud ka as a candidate sa Miss Universe Philippines representing Cagayan de Oro City. Unsa ba ang imuhang pagpangandam? Actually, daghan because to tell you honestly, nag-gain gyud ko weight. Aside from that, I prepared sad emotionally and mentally because ako na gid siyang tan-aw sa nga daghan gyud question sa ako about sa ako experience last year, and I want to tell you nga grabe gid to siya ka disheartening. So actually hangtod karon dili pa ko strong to share my story, pero I am doing my best nga ma-share and try to inspire people who are going through the same or who are going through other challenges nga gihatag sa ilan ni Lord. Any message no to our fellow Cagayanons and Misamis Nons to support your campaign?
Yes, sa akong mga higala, kagay-anons, sa misnons, mga kapuso nga katanaw karon, I am really knocking sa inyong mga generous hearts to help me in my second chance. There is a Miss Universe Philippines. I would like to ask for your help, especially sa fan votings. Tanan updates is naa sa ako ang social media. Facebook na ko is Vinci Bacalares. I also have a Facebook page which is Vinci Bacalares for MUP. I hope you will follow me to get the latest news. Kaya na to ni Laban ta Cagayan. Let's bring another crown home. Kayang-kaya og we wish you all the best sa imuhang MUP journey, Vinci Bacalares. Amping kanunay and grab that crown. Salamat! God bless everyone! Mga kapuso, relax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong gisaulog nato ang ato ang kalayaan. Special usab ang ato ang bisita karong buntaga. Ang bayani sa natad sa weightlifting nga usasab ka proud Mindanaon. Pakilain ang kampiyon na si Heidelin Diaz. Maayong buntag Heidelin and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Maayong buntag po sa imuha, Attorney Resi. Buenos dias con ustedes todo. Right now, nandito ako sa Kuala Lumpur and medyo okay naman ang sitwasyon dito, so okay ako. That's good to hear. Ikaw po ay tubong Zamboanga City. Kumustahin naman natin at batiin natin ang lahat ng ating mga kamag-anak mo dyan sa Zamboanga City. Na mga de Mampang, de Zamboanga, buenos dias con ustedes todo. Cuidado pirmi and stay safe, stay home. Aba, ayan. Hello po sa lahat ng ating mga kapuso sa buong Mindanao. At syempre ngayon, pinagdidiwang natin ang Araw ng Kalayaan at malugod kami nagpapasalamat dahil pinaunlakan mo ang aming imbitasyon. Ikaw po ay larawan ng isang puwarang bayani na talagang ipinakita ang husay ng isang atletang Pilipino. But after receiving po lahat ng inyong mga karangalan, like for example, yung ating lumaban ka para sa bansa para makuha ang unang ginto sa ating 18th Asian Games sa Jakarta, Indonesia, 3 silver medals sa women's 55 kilograms Asian Weightlifting Championships. Ano po yung mga sakripisyong pinagdaanan nyo para po makamit ang lahat ng yon? Siyempre yung sakripisyo dyan as an athlete, I have to set aside lahat ng mga schools, then kailangan ko din mag-training everyday. So, alam niyo naman, pag magbuhat ka everyday, talagang minsan, mentally, emotionally, medyo nakaka-drain na talaga. So, ang daming sakripisyo, malayo sa pamilya. Paano po kayo nag-umpisa ng weightlifting at of all sports, siguro bakit po weightlifting yung napili po ninyong sport? At first kasi na-curious lang ako sa mga pinsan kong lalaki. Tapos nung nakita ko sila na parang masaya to. So pumasok ako, tapos na-feel ko na, oops, belong ako dito. So ayun, hanggang napamahal ako. Then may mga opportunity na ibinigay sa akin, scholarship, naging national team ako, nai-represent ako yung Pilipinas. Till hanggang sa na-realize ko na ang weightlifting ang nagpapa-define sa akin. Sinimulan mo ang isang weightlifting na online seminar at fund drive noong Abril. Kwentuhan mo naman po kami tungkol sa activity na ito at kung paano ka nag-umpisa sa fund drive na yon. Gumawa ako ng online seminar. Buti na lang may talent ako sa weightlifting. Then, may mga taong naniniwala. So, nakagather kami ng 172,000. Then 516 food packages na binigay sa Zamboanga, tapos sa Cavite, Bulacan, tapos Metro Manila. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang Araw ng Kalayaan. Ano po ang mensahe ninyo para sa lahat ng ating kapwa Pilipino? Syempre sa lahat ng Pilipino, Happy Independence Day sa atin. Siguro as a Pilipino, kailangan nating mahalin ang atin. Mahalin kung ang pagiging Pilipino, tanggap kung ano tayo and be proud na Pilipino tayo.
We will pray with you. At syempre gusto ko naming mas kilalanin. Meron kami tinatawag na oo or hindi challenge. So, ang sasagot mo lang oo or hindi dun sa aking katanungan. Ito, first question po. Naniniwala po ba kayo sa love at first sight? Hindi. Hindi. Nasubukan mo na bang mag-makeup kahit nasa bahay ka lang at naka-quarantine? Yes. Ay, oo. Yes, oo. Aba, may pagkakataon bang halos sumuko ka na sa weightlifting? Oo. And finally, handa ka na bang mag-asawa? Oo, ata. Wow. Kasi namin, I would like to ask questions pa, kaya lang hanggang doon na lang muna. Maraming salamat, Miss Heidelin Diaz, mga kapuso. Thank you for sharing your time ngayong umaga. Maraming salamat din, Attorney Resi. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning atong sayron ang kalampusan sa Municipality of Banay-Banay. Human kini mapasindunggan isip usa sa mga top producers sa rice industry dinhi sa Pilipinas. Atong makauban si Ma'am Esther Solamo, ang head sa Municipal Agriculture Office sa Banay-Banay. Good morning, Ma'am Esther, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Morning, Mindanao. Ma'am, una sa tanan, we would like to congratulate you and the Municipality of Banay-Banay sa inyong award isip Outstanding Municipality sa National Rice Achievers Award. Ma'am Esther, isip head sa Municipal Agriculture sa Banay-Banay, unsa ka challenging ang imong role aron magpabiling maayo ang mga produkto gikan sa inyong munisipalidad? Dako kayo ang challenges kay unang-una unsaon na mo na mahatagan ang ato ang mga rice farmers ug maayong mga kagamitan sa pagpanguma aron mo dako ang ilang mga produkto sa humay. Pinagi sa pag-provide kanila og mga post-harvest facilities, farm machineries, o uban pa mga working capital and mga assistance. Dako kay na siya nga tulubagon o dako kay nang challenge sa abaga sa usa ka municipal agriculturist o sa mga agricultural extension workers. Paunsa sa ma'am nakatabang ang mga programa sa panggamhanan aron magpabiling dekalidad ang produktong bugas gikan sa Banay-Banay? Unang-una is ang seed production program. Kung in terms of rice production in Banay-Banay, diha gumini kuha og hugot sa rice production kay diha gikan ang ato ang mga quality seeds aron ta maka-produce og mga quality rice kung mga dekalidad na klase sa bugas. So ang Banay-Banay adunay 1,200 hectares rice area, production sites, and mga 800 hectares ang gitamnan sa seed production for hybrid rice and 400 hectares ang gitamnan pod sa production of inbred rice. Next is the strong LGU support para sa ato ang rice farming in collaboration with sa ato ang local seed cooperatives ug aduna po yung mga seed companies nga mga investors diri sa Banay-Banay. Next is of course the presence of technical experts nga ginaghag og kasiguruhan nga wala gyud sagol ang binhi, pure good siya. So ma'am, nakatilaw naman jud kuno sa bugas gikan sa Banay-Banay. Unsa ba ang sikreto nganong lami ug dekalidad ang bugas gikan dinha sa Banay-Banay? One is the source of water. The presence of sumlog watershed. Kay bisan pa og niadtong niaging taas ay huwaw, drought, nagyapon mi tubig kaloy si Ginoo. Ya ang experience diri sa Banay-Banay kung taas ang init, mas dako siya abot kaysa magsigi og ulan. And next is maybe the good quality of soil na haom sa rice farming diri sa amoang lugar. Kay clay loam mga amoang yuta. Black ang color, meaning daghan siya of organic. The soil is fertile. Next is kining ang among local traders are experts on knowing rice varieties. And another is the use of certified seeds nga naagyoy quality pud ang imong kuan kung wala gi sagol ang imong
itanom. Unya, quality man ng imuhang seeds nga gitanom, mo harvest po kag quality na palay aron mahimo po siya nga quality ang iyahang resulta sa bugas. And of course, kaloy sa Ginoo, wala kaayo gibisitahan sa kalamidad na makaepekto sa production o sa quality sa palay. Kay kung sa palay pa lang daot na siya, daot po ang iyahang bugas. And of course, the guidance sa ato ang Ginoo tungod kay ang mga tao sa Banibanay are prayerful. Ma'am, unsa sab ang imong mensahe alang sa tanang mga mag-uma ug syempre sa mga kapuso viewers nato to syempre support our own product? Alang sa mga mag-uuma sa Banay-Banay, no? Alang sa ato ang mag-uuma, mga pinalanggang mag-uuma sa Banay-Banay, especially rice farmers. Because the focus commodity of the municipality of Banay-Banay is rice. So, rice is life. So, kita mga mag-uuma sa Banay-Banay, padayon ta mag-adapt sa mga bagong teknolohiya sa pagpanguma sa humay. Pinagi usab sa pag-apil-apil sa mga trainings, no? Nga gipasiugda sa atong farm school sa ato ang lugar. Unya, sulayan pagpalit og tilawan ang lamiang humay gikan sa Banay-Banay. Ma'am Esther, daghang salamat kaayo sa imong oras nga gigayhin dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Ma'am, amping kanunay. Thank you, thank you. Sayo mga kapuso, nasayra nato gikan ka Ma'am Esther Solamo nga usa sa mga sekreto sa award-winning nga Banay-Banay Rice mao ang nindot nga kalidad sa binhi, sa yuta ug sa tubig sa lungsod sa Banay-Banay, Davao Oriental. Samtang Sara comeback is real gayod alang kang Miss Universe 2021 candidate Vincy Bacalares. Sanglit bisan wala pa man siya nakapadayon sa milabayng tuig, human nga nagpositibo sa COVID-19. Apan sa iyang pagbalik karon, mas andam ug mas confident na gayud siya nga makuha ang corona. Ug mga kapuso, daghan mang naagian nga challenges kaniadto ang proud Mindanaoan nga si Heidelin Diaz. Wala kini nahimong babag aron makabot ang gold medal sa Tokyo Olympics 2020. Busa, saludo mi kanimo, Heidelin. Mga kapuso, na-inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Ralph Waldo Emerson nga write in your heart that every day is the best day in the year. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug stay safe and healthy. Ako si Sara Hilomen Velasco. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.